So tubagon na to mahigala mag-igsunan ng usa ka pangutana sa ato ang supporters. Na ato mga supporters igsoon ato mga listeners dinhi sa ato ang programang Bibliyang Basyang sa Matura, no. So dunay pangutana dinhi mahigala mag-igsunan nga matud pa niya dinhi ato ni tubagon mga igsoon ko. Matud pa dinhi. Bro, maayong gabi ini mo diha. Naalang ko'y gusto nga ipangutana nimo. Bro, og nagkinahanglan gyud ko sa insakto nga tubag na ako'y sakyanan nga pasayruan, pwede ba nga magpa-sounds ta og love song nga music? Palihog lang bro, salamat. Muna yung pangutana, igsoon, pwede ba kuno nga magpa sounds ta kining mga Kristohanon igsoon? Yan na siya pasahiruan mahigala igsoon. Yan ay music siguro niyang sakyanan o tricycle baka ni unsan igsoon. Pwede ba kuno magpa-sound og mga love song? Unya, ingon pa niya diri mga igsunan. Nagkaistoryahanay man gud mi sa usa ka pastor nga matud niya dili gyud daw pwede kay naghalad daw ka ni Satanas ana. Usa pa pod matud pa daw ni sa sinulat ni Ellen White, kinahanglan nga makapahimuot kasama pagdaig sa Ginoo. Unya, ang manulunda daw sa langit kung makadungog ana nga awit, muhawa daw. Maugusto ko og katin-awan asa may tinuod ani Brad. So mo na igsoon natong tubagon no. Matud pa niya may galang magigsunan nga pwede ba kuno mo gamit og love song ng mga kanta? Unya igsoon yaning gusto nga masabtan kay naa siya na istorya nga pastor mahigala igsoon nga gingnan siya nga di gid kuno pwede ang mga love song nga kanta kay pagdaig kuno ni siyawa, no? Ang si unya ayon dirigsoon na sulti naging kuno si Ellen G. White nga dapat kuno atong awiton kana mga pagdaig sa Ginoo. So ani mahigala magigsunan, no? Mo ni ako ang itubag ang pulong awit, brother Ayan, no? Ang pulong nga awit sa Hebro nga pulong brad igsuon ko sa Hebro sa Hebro nga word ang pulong awit ginganlan na siya og shir. Shir. Unya sa Griego nga pulong igsuon kanang pulong awit ginganlan na siya sa Greek word og hymnos. Usa man ning hymnos or shir. Ang pulong igsuon nga awit or hymno or shir nagkahulugan kana isog pagdaig, no? So kining igsuong ang kanta usa na siya kapag daig. Karon ang love song igsuon pagdaig ba na? So kining igsuon ang love song usa na siya igsuon ka punto sa pagdaig, no? Kanta nagdaig ka igsuon pahanungod, no? Ang imong pagdaig, ang imong pagpraise niya nagipahanungod nimo sa imong hinigugma. Pero karon atong tan-awon may galeksyon mo ni bitaw igsuon ko ngayan. Timan ananan kayo ni nga klasis pagdaig. Mo bitaw sa atong mga lawiton dapat ato gini siyang ginalantaw, paminaw nato mga lyrics igsuon para asa ni. So aman mag-ingon igsuon ang Ginoo nga kun moawit ka igsuon og awit sa gugma. Nagsimba kang Satanas o nagdahig ka siyawa, di na po na mo igsuon nanubra na po na nga pagkaistorya, no? Unya tinuod nang giingon ni Ellen White mga higala mga igsuonan nga kung awit magaling ta pinakanindot, no? Kaning gihimo ni Ellen White igsuon ko is talambagan niya counseling. Pinakanindot nga kung awit ta og pagdaig, ang pinaka the best nato igsuon nga himuon nga pag-awit kanang awit sa Pangginoo, no? Pagdaig igsuon ko. Karon arita sa mga love song. Sa awit sa gugma igsuon, wala ko'y problema igsuon sa awit sa gugma. Nagdepende sa gipahinungdan, no? Paminawan ni si Brandaya na nagdepende sa gipahinungdan sa usa ka awit. Kay nay awit igsuon nga gipahinungod sa iyang gugma o sa iya sa dunay awit nga gipahinungod sa iyang gihigugma. Karon igsuon arita magdaog sa gihigugma kay naay gihigugma nga uyab, naay gihigugma igsuon nga asawa ug naapoy gihigugma nga kabit, no? Ug naapoy gihigugma nga kalibutanong butang. Oh? Gugma sa uyab, gugma sa asawa, ubana, gugma sa kabit, igsuon ko, o gugma sa kalibutanong butang. No? Sumuni ang bantayan na nato, brother, Ayan. Pili asa ang gugma diha nga makapadaig kas Ginoo. Akong basahon igsoon ang teksto sa Biblia.
sa unang Pedro 3 versikulo 7, ang pinakanindot nga atong gamiton igsuon nga love song kanang pagpahinungod igsuon ngadto sa imong mahal sa kinabuhi nga asawa or bana, no? Or sa imo bakang uyab igsuon special someone, no? Pero kung ang imong giawit sa pagdaig so imong gipahinungdan ang imong kabit, kana pilit ana igsuon ko. Muna giingon ni pastor nga mga awit na sa pagdaig si Satanas. Unya igsuon ko kanang mga awit sa gugma nga nahigugma kasbutan kalibutano. Unsa na kana bitawng mo na mga pagdaig igsuon ngadto sa kaaway nga mo si Satanas. Tanawa igsuon ha ang gabuton sa Ginoo kung moawit ta og love song. Para asa nato ipahinungod kung gusto man ta wa man ta gidid-an igsuon nga moawit tag-awit sa pagdaig. No, ngadto sa atong mga hinigugma. Matud pa diri mga igsuonan. Atong basahon ha. Unang Pedro 3 versikulo 7. Matud pa dinhi Brother Ayan paminawa. Ingon diri no? Sa samang paagi kamong mga bana, pagpuyo uban kanila sumala sa kahibalo, no? Gamito nato atong utok kung muhatag tag pagdayeg Brother Ayan. Unya ingon diri nga naghatag og pasidungog ngadto sa asawa. So kung muhisgot na igsuon og mga love song, ang pinakanindot nga atong awiton nga pagdaig sa gugma kanang pahinungod sa atong asawa. Muna gitawag sa special someone, no? Muna igsuon ang kaimportante sa gugma sa pamilya. Kana muna pinakanindot igsuon. Pero kung mogamit na ganita gugma mga igala igsuon nga para sa kabit napay kanta igsuon karon nga sana dalawa ang puso ko. Tanawa na balayan ha. Kay gihigugman niya ang isa, higugma po ng isa igsuon dapat duha na lang kay gihigugman niyang duha. Mga yawan-on na igsuon nga awit sa gugma ha. Muna timanan ni Ayan. Sa akong ikatambag sa imo ha, ang awit nga pinakanindot ng mga love song kanang magpahinungod igsuon sa imong mahal sa kinabuhi, pamilya or asawa. Wala akong problema na igsuon. Wala tayong problema na sa Ginoo. Or awit sa gugma pagpahinungod sa special someone, no? Kaning imuha bakang uyab nga imong gipangandoy nga imuhang pangasawon. Pero kung nangantag nagkanta kay igsuon og awit kay duha ka buok daghan kaayo ang imong higugma. Mo na mga yawan-on nga mga halad pagpasidungog na igsuon sa Satanas. So hinaut nga imo nang masabtan igsuon mo na ako ang ikatambag sa imo, no? Ikasulti nga sa love song wa tay problema. Ikaduha igsuon kaning secular. No? Kaning secular igsuon paminahon gyapon nato no kang word ni secular igsuon. Dili na siya Christian song ha, dili na Christian song. Siyong no Christian song. Pahinungod na igsuon daghang gipahinungdan sa secular igsuon. Awit sa gugma, no? Awit sa imong kinabuhi, kaagi sa imong paghigugma igsuon. Unya awit sa kinabuhi, no? Ang imuhang kahimtang, mga experiences nimo ba? Mga kaagi, mga awit sa kasakit, awit igsuon sa kasaysayan, sa panghitabo sa kalibutan, mga history song. Na mga hatag og lesson ba? Muna gitawag og secular song. Ayaw na lang gid igsuon ng mga worldly song. Mga kanta igsuon nga iya na sa yawa, iya na sa kalibutan. Na mga awit igsuon pagpasidungog sa atong mga kagahapon, mga kinabuhi sa kasakit. Mga talambagan igsuon. Muna wala ta way mabasa sa igsuon nga kung awit ta pasidunggan nato ang atong mga kinabuhi nga kasakitan, kasaysayan o mga handumanan, di ba? Ang hitabo sa atong kinabuhi. Muna igsuon nga wala man Ginoo nga sala na siya. Wa ginay problema igsuon sa pag-awit. Kay kung sa tribo pa na igsuon, no? Nganla na siya igsuon og tud-om. Ang imong mga gibati imong ipagawas pinaagi sa awit. So way mabasa da igsuon nga sala ug nagdaig ta sa Satanas kung magpasidungog ta magdaig ta sa ato ay igsuon nga atong mga mahal sa kinabuhi, no? Atong awiton, atong daygon, unya ang atong gipasalamatan nato ang Ginoo igsuon atong gidaig ang mga nalampos nato nga kahimtang sa kanhing panahon, experiences igsuon, history. So wala na igsuon mabasa sa Biblia nga sala na siya. So why problema igsuon ang pag-awit? Pero gamita ang imong kaisipan. Matod pa igsuon sa unang Pedro 3 versikulo 7. Gamita ang kaisipan. Una-una, tanawa kung kanang awita kinsay gipasidunggan. Hinaut nga imo nang masabtan nga ang tanan igsuon ingon si Ellen G. White, ang imo mga pagdaig ug pag-awit iyang gipanghinaot nga kini siya makapasidungog tas Ginoo ug wala ta nakahatag og pagpasidungog ni Satanas. So kana lang igsuon hinaut nga imo masabtan ang Dios magapanalangin kanimo ug hinaot nga tultulan ka kanunay sa dalan ngadto sa kamatuoran.